Okay, welcome to our Mutual Funds Bisaya Guide. Dili siya purely Bisaya daw, na siya pagka-English. Pero ang importante ani is that masabtan siya. Dayon, dili kayo siya lisod i-comprehend. So, disclaimer, dili ko professional financial advisor. Content is for educational and entertainment purposes only. Dayon, always do your own research, learn about these things, and make your decisions accordingly. So, ang first na itong kuan is unsa ang mutual fund. Daghan man ang nangutana no. So, to siyang i-dive in. So, imagine na nga naa mo daghan kay mga investors. Dahil na mo mga kwarta. Dayon inyong gi tapok ang inyong kwarta. So, inyong giamot ang inyong kwarta murag sinking fund pareha sa elementary. Except ang tawag ron sa inyong giamot nga kwarta is mutual fund. Dayon ang mutual fund na ay mutual fund manager, dayon siya ang mag-analyze asa na maayo nga investments sa stocks, sa bonds or sa money markets, ibutang ang inyong kwarta na giamot para maka-earn mo nga mga investors. So sa atong video flow karon, atong i-answer ning mga questions unsaon pag-earn sa mutual funds, unsa ang risks, unsa ang mga types, unsa ang mga fees, unsaon sa pag-protect ang mga investors, insured ba siya sa PDIC, nabay maturity period, ma-withdraw ba nimo dayon imong kwarta sa mutual funds, unsay difference sa mutual fund versus UITF or Unit Investment Trust Fund, pila ang mabayad nga tax, spoiler alert, wala. Which mutual fund is best for me? Kana mo na tong ikuan. Natay mga series of videos nga atong buhaton para matubag ta na nga mga pangutana. So before ta mag-discuss how mutual fund earns, ato siya sang i-discuss how it works. Mag-take tag example of an index fund. So what's an index fund? In simple terms, the fund follows the movement of an index. What's an index? Index tracks the performance of many companies of a sector or a country or unsa pa na. Example ani index is the PSEI or the Philippine Stock Exchange Index. The PSEI or the Philippine Stock Exchange Index tracks the performance of the top 30 companies in the Philippines. Among the examples nga naa sa slide is ang BPI, Petron, Globe, Aboitiz, Ayala, Robinsons, Jollibee, PLDT, Security Bank, Semirara, Pure Gold, SM. So that's just a few of the top 30 companies in the Philippines. So how does an index track these companies? First, unahuna ang index na murag pizza. Dayon, ang kada slice sa pizza represents a company. Dayon gina-measure ang ilang slice based sa ilang market capitalization. Unsa man na market capitalization? That is how much the company is worth as determined by the stock market. It's computed as outstanding shares times share price. That is the equal nga market capitalization. Ang outstanding shares mao nang shares sa company nga available para baligya sa stock market. The larger the market capitalization, the larger piece of the pizza ang isa ka company sa index. So, inani, kita na to, kung mao ni ang pizza pie or pie chart, kita na to nga ang kinadak-an sa slice sa pizza is ang SM. Followed sa SMPH, SM raya po na siya pero SM Prime Holdings ang tawag. Sunod ang 7.4% Ali, Ayala Land, BDO, AC, Ayala Corporation, Jango Kungway, Meralco, Cramer, SMC, San Miguel Corporation, BPI, etc. etc. Ato ang favorite, Tora, Jollibee, 2.91%, so on so forth. So, ginana pagbahin ang mga companies, top 30 companies sulod sa index. So, ang value sa PSEI or the Philippine Stock Exchange Index
as of today, August 3, 2020, is 5,715.92. So kibali iyang gi-measure ang movement or ang performance sa tanan top 30 stocks. Dayon ang ihang na-calculate nga value is 5715.92. So gyud sa pagsaka og naog sa index. Right. Okay. Imagine all the stocks were bubuyog and all the bubuyog are inside a balloon. So kani ang balloon mo ni siya ang index, ang stocks mo ni ang mga bubuyog. So inana ang style niya. The larger the piece of pizza, the larger the B or the bubuyog. So SM man ang pinakadako nga buyog, next with the SMPH sunod ang ali. Sa small nga mga buyog, small B's, ato ang kwaon nga example kay si Jollibee, ani si JFC 2.91%, si Globe 2.85 og si Pure Gold 1.28%. So nani, imagine mo to, mao ni ang index kaning balloon. Dahil ang kaning mga buyog mo na ang mga stocks sulod sa index. So dako man gayang SM nga kuan nga slice sa pizza tundere ana. So dagko pud sila nga mga buyog. Silang Globe, Jollibee ug Pure Gold gagmay man sila sa slice sa pizza, gagmay pud ilahang B. Gagmay pud lang B nga representation. So if tanang B's fly up, if all the B's fly up, the index goes up. Saka sila tanan. If all the B's fly down, the index goes down. If only the small B's go up, then the big B's go down. You expect the balloon to go down kay mas dako man sila. Mas mabira nila ang balon panaog. Duh. So, kung ang SM Prime Ayala, itong mga dagko nga mga kumpanya, munaog sila, mudaw ng ilang presyo, bahalag ang Globe, Jollibee ug Pure Gold musaka, mag-expect ka nga ang index, ang balon munaog. If only the two biggest B's, SM ug SMPH go up, while the rest go down, limited ra ang pagsaka kay gamay ra sila nga alsa. So balag dagko si SM o si SMPH, mabira siya sa uban nga mga stocks nga naa sulod sa balon nga panaog. So malimited ra kayo yang pagsaka. So that's how the index moves. So atong i-review what we've learned so far. Mutual funds is like nag-amot ang mga investors ang gitapok ila money ang ipamanage sa mutual fund manager. Si mutual fund manager mag-analyze which investments, whether which stocks, which bonds, or etc. ibutang ang inyo giabot na fund para maka-earn mo na investors. Then we learned how the index works by analyzing it like a pizza. We learned how the index moves by analyzing it. Nga ang stocks are like bees inside a balloon, and the movement of the bees dictate the movement of the balloon or ang index. Next, we will learn now how index funds work. So, how does the index fund follow the performance of the index? Simple. Smart ako. Char. So, ang style niya is that yarang gi-copy paste ang index. Ang index fund, iyang gi-copy ang index. So, how does that work? So, say na to, balik ko na to ang example. Ang mga investors mo, gitapok ninyo tanan yung kwarta, gahamot mo, may 10 million. Ang total amot ninyo. Nagatong 10 million, i-invest to ni fund manager sa different stocks. SM, Jollibee, Aboitiz, Fidelity, Security Bank, Pure Gold, and many others. Dayon ang inyo 10 million na fund gibahin-bahin og palit ani nga mga stock sa index according sa
giunsa pagbahin ang PSE index. Hence, ang tawag niya index fund. Kibali kung unsa ang allocation sa SM tong sa index, mo po ang allocation sa inyong 10 million. Gets kamay? So, ginana siya. So, kibali ang PSE index, mao na siya ang original nga pizza. Dili siya mapalit, dili siya para baligya, dahil iyang function kay mag-monitor sa performance sa top 30 companies sa Philippines. Ang index fund, kay copy-paste niya ang ingredients sa original pizza, which is the PSEI. Then, ang index fund pwede mapalit, which is magdungag ag amot. Pwede mabaligya, i-withdraw ka sa imong iamot. Then, kung unsay lihok sa PSEI, whether up or down, mupod ang lihok sa index fund. Kay same raman siya allocation. So, review. An index fund is only an example among many types of mutual funds such as equities fund, bonds fund, balance fund. Ito na i-discuss sa sunod nga mga videos. Same Japon ang principle wherein ang giamot na money sa investors forms as the mutual fund and this fund is managed by a fund manager. Fund manager selects the stocks or bonds nga paliton gamit ang kwarta sa fund. The selected stocks are like the bees. Magdepende ang kadak-on sa bees depende kung pila sa kwarta sa fund gipalit ato na stock. Example, if 10 million ang mutual fund, 3 million ang gipalit sa SM, 30% sa whole fund nabutang kang SM. So dako-dako siya nga buyog na mag-drive sa balloon or the fund. The fund is the balloon. How you earn depends sa movement sa balloon nga gidictate sa bees inside the balloon. Kibali ang bees ang ga-drive sa balloon. So, end of slideshow. Next ato ang i-discuss ang types of mutual fund. Dayon ang what you expect nga ma-earn mo, which is the advantages o unsa ang risks, ang disadvantages.